Innovate or die, mao kini ang hagit sa hutong sa mga mamumuhunan na nga gikinahanglan na muuban usab sa kausaban sa teknolohiya nga mo'y gigamit karon pagpalambo sa patigayon sa tibuok kalibutan sama na lang sa virtual reality nga gimugna mismo sa mga Sugbuanong inventor nga usa ka gibida sa Innovation Expo sa Cebu Businessman Celebration. Ano ang report? Gamit ang mga gadget nga isulob, mahimo nang matanaw nimo ang aktual nga balay nga gusto nimong paliton gikan sa sala hangtod na sa bisan asang dapit sa panimahe. Imbis study blueprint lang, mahimo nang sudlon ang virtual world gamit ang advanced technology. Ang nagmugna nini ang engineer nga proud Bisdak ug ang katambayayong niining architect kinsa Bisdak gihapon. We wanted to really push into education in virtual reality kasi this is the wave of the future, sir. It's gonna change how education works. It will create lots of competencies for very good Filipinos. 99% of our clients are international. There is no local adoption yet. So that's why we attend events like this to educate the consumer na naano na siya diri ug mga Bisaya mo'y kabuhatan ni. Usa lang kini sa misalmot sa Innovation Expo nga gisalmutan usab sa mga medium and small medium enterprise sa Cebu Businessman. Gipasugdahan kini sa millennial group sa business industry. Tinguha nila nga magsilbing tulay sa mga tradisyonal nga pamaagi ngadto na sa modernong kabag-uhan aron makabarog gihapon sa hingpit nga kompetisyon sa modernong panahon. So kaning Innovation Expo, ang atong plano ani is kind of more for sa mga millennials kay mismo nga namin gipandala ng mga speakers also nga kanang local ra po to inspire young kids, mga millennials, young students, young working professionals. Admitido ang Cebu City Chamber of Commerce and Industry nga dakong hagit sa mga magpapatigayon ang pagsakay sa kabag-uhan apan wa sila'y kapilian kun dili ang pagsagop nini aron dili hingpit nga mabiyaan. This is our 23rd year. And our theme is innovation in action. Now, it actually focuses on the entrepreneurs, especially micro, small, and medium entrepreneurs, to embrace innovation because if you leverage technology, we know that you will be future ready. Ang Innovation Expo, gibuksan pinaagi kang DOST Secretary Fortunato de la Peña. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.